Ako gali si Michael. Kaya may ara ko paranormal experience na gusto ko i-share sa inyo. Kada bakasyon ko sa Iloilo, I couldn't help but remember this one hotel. King tinaran ko mga few years back pa to. Amo ni siguro ang pinaka-kulbaan na solo trip sa isa kasikat na old hotel. Haunted na hotel ni. Nagbook ko kwarto ko online kan sa pag-abot ko na sa hotel ni kat pag-check-in kinghambalan ko sang receptionist na ang booking ko wala ga-exist. Tapos wala na sila daw available na spare room pa. Sang na-stress ako sa pagpabalo nila sa sitwasyon ko, gimpilit ko sila napagitaan paagi ako na makastay ko for the night. Kaya kung hindi, madimanda agad ko ka full refund. Ambala nila ko dayon na mapugko ko na sa lunchroom nila kay pagitaan sa solusyon. After mga 5 minutos, nagbalik sila kahit may kinakaptan ni Happy sa kamot nila. Sir, mayroon kami available na kwarto para gini nga sa imo. Di paigit ko kad nakaginhawa sang maayo. Ang kwarto ko ni located siya sa pinakapunta na dulong na hallway sa 5th floor. Pag-abot namon sa door pa lang, na-notice ko na may padlock kali ang kwarto. Ang balang ko sang roomboy dayon. Pasensya na sir, dugan nini wala magamit ang room so medyo dusty gid ang place. Pero tagon namon ang mga cleaners para matinuan nila ang kwarto ni Atis ka magpahuway. Ayos? Pagtulog ko sang room, wala gituod magamit for pila na katuig. Pero maski daw outdated na tsura sa kwarto ko, di pa'y nakuya nga na may tinaran ko overnight. Kontento na ko kumbaga. Sang gabi na mga alas 10, nakashower na ko. Kad-ara na ko sa katre ko. Managtulog na. Mga pila ka oras dayon, nakabuklat ko sa tunga-tunga lang sang tulog ko. May napatsagahan ko dayon na doon hindi pala normal ang atmosphere. Hindi ko sigurado pero do feeling ko pala may katulog sa akon sa may kilid. Gandar nervyos ko te. Impandar ko akong TV para malesen ka nagtingwa balik tulog. Gulpi lang may nabatean ko na may HUTIK. Tuiya sa mabahay ang tingog. Basi bala halin sa gwa ang huni. Ipabayaan ko na lang kat nagpiyong ko. Hasta daw manubalik na ko sa tulog ko. Gulpi lang. This time, ang tingog ya nagtuno pagid na daw nag-echo ang bilog na kwarto. Hindi ko na magwantahan kulba ko. Nagbango na lang ko. Himos bag ko kad nagalin sa kwarto ko na lang. Nagdiretso ko sa reception kad nagreklamo sa ila na may kababatsyag sa kwarto ko. Kad hindi na ko magtinir-tire. Too much na para sa akon. Nagtulukanay pa ang duwa ka receptionist kad nagtawa pa. So nag-check out ko kad nagpangita taxi cab sa gwa. Sang nakakita na ko sang taxi, pagsulod ko, ang driver nagpamangkot sa akong dayon. Sir, may morto sa kwarto mo? Oo nung, may ara. Let lang, paano mo nung nabalaan? Sabat sang driver. Sir, hindi lang bala ikaw ang una nakapasero naghalin sa hotel na ina. Ikaw actually ang ikalima nga
pasiyero naka-check out sa tunga gabi tungod sa morto. Salamat sa pagpamati ka stories namon. Kung gusto nyo pa magpamati sa mga bag-o na creepy Ilonggo stories, paki-subscribe na lang sa channel ni kadipindot ang notification bell icon. Kung may ara ka mo stories na gusto nyo i-share sa amon, paki-email na lang sa creepyilonggo@gmail.com o i-private message mo kami sa Facebook page namon. Madamo gid na salamat.